DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Unsa man ang mga sintomas niini? Human makontak ang mikrobyo. Ang mga sintomas mahimong moabot og unom ka semana aron molambo nga ilabinag tinuod kung wala ka pa makasinati sa maong sakit. Kung nataptan ka sa sayo pa, mas dali nga makita ang mga sintomas. Una, ang scabies spots. Ingon nga resulta, makakita ka lang og pantal nga gilangkuban sa gagmay pula nga mga bukol o posibleng mga paltos sa usa ka bahin sa imuhang lawas. Ug tungod kay ang mga mite nga hinungdan sa shingles mukaon sa tissue dili sa dugo, kini naugmad sa mga lugar diin ang panit sensitibo o diin aduna pay daghang pagkaguba. Ang kasagarang mga dapit diin kini nga sakit magsalag mao ang singit, sampot, tiyan, kilikili, pulso o taliwala sa imong mga tudlo. Sa gagmay nga mga bata, ang rash kasagarang makita sa mga lapalapa sa mga tiil, palad sa mga kamot o sa naong, liog o anit. Nagpahinabo kini o grabe nga ipagpangatol ni ining mga dapita ug ang kakatul mas grabe sa gabi masinati. Kining grabe nga pagkakatul mahimong hinungdan usab sa mga impeksyon sa panit sa tanang matang. Kung kalit nga namatikdan ang rash sa kini nga mga sakit o gibati ang sobra nga kakatul sa kini nga mga lugar, magpakonsulta dayon sa doktor. O kung ikaw aduna usay lain nga sakit sa panit nga hinungdan sa pantal o pilia ang pamaagi sa pagtambal, sumala niya na ang pagkigilawa sa kasagaran mao ang labing kumon nga rota sa pagpasa tungod kay ang pagkontak sa panit nagkinahanglan og labing menos 15 ka minuto aron nga ang sakit mapasa ngadto sa laing tao. Apan dili kini ang kaso sa tanang mga kaso ug ang ubang mga tao mas maayo kaysa sa uban. Sa scabies mas prone ang mga sintomas nga inyong mga batigdan ug ang uban pang mga risgo nga hinungdan naglakip sa pagpuyo sa naghuot nga kahimtang, paggalalin sa bagong nasud ug ang malnutrisyon, kakulang sa akses sa limpyo nga tubig alang sa hygiene, walay puy-anan, demensya ug ang pagtambal usab sa maong sakit sa panit, importante nga husto ang pagdiagnose daan. Nagpasabot kini sa pagtanaw sa imong panit gamit ang magnifying glass o pagsusi sa mga substansya sa imong panit ubos sa mikroskopyo o pagpangita sa mga mite, itlog o basura. Ang angay nga mga opsyon sa pagtambal mahimong makonsiderar pagkahuman sa usa ka definitive diagnosis nga nahimo. Ang labing kasagaran nga tradisyonal nga pagtambal sa kini nga sakit maong tropical o topical nga aplikasyon sa mga krema nga dunay aktibo nga mga sangkap. O kung nasuta nga kini nga sakit, ang maong mga sangkap sa krema gipadapat sa imong tibuok nga panit hangtod na sa 7 ka adlaw dili lamang sa apektadong lugar. Ang mga pasyente usab kinahanglan nga bantayan pag-ayo sa labing menos 4 ka semana pagkahuman sa paghunong sa therapy aron masiguro ang hingpit nga kumpleto usab nga pagtambal sa sakit. Ang ubang pagtambal lisod ug daling magkasayop mao nga magkinahanglan og dugang mga tambal. Ang labing kasagarang sayop mao pag-apply sa cream o lotion. Apan ang pakya sa pagtambal sa tanan nga mga sakop sa pamilya mahimo usab nga musangpot sa impeksyon. Ug ang importante nga butang sa pagtambal mao ang pagpugong sa pagkailap niini nga sakit, dugang pa sa paglabas sa tanang pigdaanan og sinina bisan kinsa nga tawo sa imong balay. O kung mao kinahanglan nimo nga limpyuhan pag-ayo ang balay. Og ang bisan kinsa nga adunay suod nga kontak sa usa ka tawo nga nataptan, kinahanglan usab
nga pagtratar bisan kung kini dili klaro. Og syempre pa adunay mga pipila ka mga natural nga alternatibo nga posibleng makahatag og benepisyo alang sa mga nakasinati niini. Kini atong pagkasayron sa atong pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava og rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pakalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabi ng doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Balik og padayon sa atong programa, dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kini paghihapon si Ate Ging inyong makauban para sa health tips for the day. Mga kamakabuhay ang sakit nga scabies o kurikong. Usa ka kondisyon kini nga nagatud og grabeng pagpangatol o pagpantal-pantal sa ato ang pamanit. Kini tungod sa mga tungaw o mites nga Sarcoptes scabiei nga makita lamang gamit ang microscope. Og nasayod ba mo nga adunay mga natural nga mga pamaagi ang mahimong epektibo sa pagtambal ni ining scabies o kurikong sa paghupay sa mga sintomas o pagpugong sa umaabot nga mga outbreak sa kini nga impeksyon. Ang neem oil epektibo sa pagpakunhod sa pagpangatol og kasakit nga naghimo niini nga usa ka maayo og natural nga pagtambal alang sa maong sakit. Sa mga lana sa clove o rosemary adunay mga antimicrobial nga kabtangan nga ikatandi sa mga tambal nga gireseta. Ang aloe vera gel makahimo usab nga gamiton sa paghupay sa pagpangatol. Ingon nga usa ka natural nga emulsient sa panit o kini nag-ayo og nag-moisturize sa nadaot nga mga panit. Ang turmeric nga usa ka anti-inflammatory ug antimicrobial immune booster ang makatabang usab alang sa pagtambal sa maong sakit. O kaniya usab ang usa sa among ikarkomenda kaninyo alang sa mga problema sa pagpangatol sa panit, ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil. Ang natural nga haplas alang sa tanan. Dili ka na mabala ka tungod kay ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil makatabang kini aron nga mawagtang ang sakit sa atong lawas sama sa pagpanakit sa ulo, tiyan, likod, tuhod ug uban pa. Ug syempre ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil makatabang usab alang sa mas maalagaan pa nga pamanit tungod kay aduna kini sunflower oil nga nakahatag og vitamin E nga kinahanglan sa atong pamanit. Busa unsa pa ang inyong ginahulat, sulayi ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil. O kana naglangkob sa atong programa karong adlaw, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa ito ang mga produkto, mamay mong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Kini si Ate Ging mo inyong kaninyo, daghang salamat ug hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw ug padayon sa pagpakahinsog ug ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL, lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaong. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.